So karon guys, mag-testingan na to ang GPS test sa 100 kph. So stay tuned. Kay sports bike man ni guys, ang turning radius is mubo. Nigliko ni mo makaon gyud siya og hapit tulo ka kalsada no. Kita ninyo ato. Okay, 100 ha, 100. So, 100 to guys. Ako napundo kadali ang 100. So, kung mag-GPS test ka, dapat no, papundo ni mo daan ang... Kung mag-GPS test ka guys, dapat nakapundo ka sa numero nga kinahanglan nimo kuhaan og GPS. Example, 100. So, i-maintain nimo siya 100 sa mga at least 5 seconds no, 5 to 10 seconds. I-maintain mo siya para makuha mo ang sakto nga result sa pila gyud ang GPS sa 100. Kaya kung hindi mo GPS kanya mula bayra sa 100 about 100 din 105 dayon tapos ibaba dayon ka, dili na nimo siya makuha sakto sa GPS. So para makuha nimo siya sakto sa GPS, imo sa ipundo. Sample sa 60, mupundo sa kag 60 mga 5 to 10 seconds. Kay ang GPS magod medyo delay na siya, kay satellite speed na siya, medyo delay ang reading anak. Munang dili ka dapat isakto para makuha nimo ang sakto nga GPS, mupundo sa ka sa speed nga kinahanglan nimo kuha og GPS. So tama to ha. 92. So sa 100 kph ani 92 akong nakuha nga GPS. So 8 ang diferensya. So ang speedometer na to sa motor guys, dili gyud sa ingon na always accurate all the time no. Kaya kani ang speedometer cable ani naa sa bante, nasa tubangan ng ligid mo to guys. So digid sa ingon accurate ang speedometer na to. So dili ta ka ingon nga palo sa og 120 o mo 130 na kusog na. So sa ubang motor basin og kanang 130 nimo 120 pa na, or basin ka ng uban kanang 120 nimo sa ubang motor nag 140 na. So di pareha no. Ikaw ra gyud maka-feel sa kusog sa motor nimo pamaagi sa papadagan nimo. O mag GPS test ka, pamaagi sa top speed test nimo, i-GPS nimo na kung pila gid ang GPS makuha nimo. So muna na guys, so, salamat kayo sa pagtan-awan niko ang video. So muna to, konting tips and konting review lang sa motor na Motorstar Z200X.